Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon na ikalimtan nimo ang Dios nga nagpahimugso kanimo. Unya matud pa sa stanza, sanglit ila akong gipalagot sa ilang dili Dios, o gisuko ako sa ilang walay hinungdang Dios-Dios, palaguton ko sila sa usa ka dili katawhan, sukon ko sila sa usa ka buang nga nasod. Kumusta mga atong nasod ron? Katawhan o buang? Maapil na tani. Mao na, ang atong nasod, ang atong katilingban, makalagot basta malimtan na nato ang Ginoo. Catholic country ta, pero ang nahitabo karon sa atong nasod, makalagot, makapasubo, makapawa sa paglao mo na ang mga Filipinos in town, luos na lag pangandoy nga makaadtog laing nasod. Bahala na lag mabiyaan ang pamilya basta moadtog laing nasod, kay murag nawad-an nas pagsalig nga ngatong nasod makatawhanon pa. Kanang gitawag og sa to, makabayan, makadiyos, makatao pa. Tungod sa atong mga leaders nga nalimot na sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang mga leader sa Israel, gipakita ni Propeta Ezekiel unsay mahitabo nila tungod kay ilang manggib kalimtan ang Ginoo. Ang ilang mga mahal sa kinabuhi, labi na gid ang ilang gipagarbo nga ilang templo, nanindot kunuhay kaayo, gitag-ana nas Ginoo nga mawa nila sa usa lang ka pagpamilok. Gihimo pag yung example ang asawa ni Propeta Ezekiel, niya giingnan pagid sa Ginoo og mawa na ning tanan ayaw pagsubo. Kasabot mo nganong giingnan sa Ginoo si Propeta Ezekiel nga kung mawa na ning pinakaimportanteng butang or tao sa imong kinabuhi, ayaw kasuko, ayaw pagbangutan, ayaw pagkaon anang mga pagkaon sa nagbangutan. Kanabang murag moingon ta ba nga, kung mamatay na ng imong anak nga masakiton, ayaw paghilak ha? Unsay pasabot ana? Nganong panghupaw lang, pero ay lag ipakita nya hinaya lang sad. Kada bang di jud ka mo pakita ba nga naguol ka? Unsa may gustos Ginoo di ay nga mensahe nganong mawa ang ilang templo, mawa ang ilang nasod, pero di sila pahilakon. Ibaw mos message. Wa parihata. Wa sa ko kay bawo gis tinuod nga meaning, pero akong gibana-bana in relation sa gospel. Tanawa si Kristo ha, unsay iyang instruction sa batan-on or nining tao nga gustong makatangkon og langit. Iyang pabiyaan ang tanan. Siya ibaligya ang tanan. Ang tanan gyud nga ihatag lang na ngadto sa mga kabos. Kanira bang mga kabos mao man ni sila ang mga hangol kay kwarta, hangol kay balay, hangol kay yuta, mura bag ang ilang pagsalig bas mga kabos nga kanang kabos nga tawhanon, ang ilang pagsalig naa sa mga butang og pagkaon. Nilingay mong tupad na hayman ka ni salig ron. Unsay imong gisaligan? Nya kung nisalig kas Ginoo, makuha ning tanang mga tao o mga butang sa imong kinabuhi, basta tuwa ka nisalig sa Ginoo, it is enough. Dili ka angay magsubo nga mamatay ang imong asawa, imong bana, imong anak, imong ginikanan, nga masunog inyong balay, nga mahurot tag lunop dinhi sa Pilipinas, mura na taog ka na ganing nuwa, mapuno tas basura, kawaton ang tanan nato mga kwartang buhis, ani rasang mga nagduma sa atong nasod nga mga buangon kaayo. Di lang ta maguol. Ngano man, una,
Wa na kinahanglan na sa tinuod nga kalipay. Kanang kwarta, kining mga butang, kanang mga tao, dili na maoy gikinahanglan aron ta malipay. Sumagod kamong nagminyo. Nalipay pa mo ron nga naamoy kuyog. Istorya. Nganong magsigi mamong pangaway, nganong magsigi mamong yaw-yaw. Di pasabot wa mo malipay. Nganong magsigi man kadiyag, mangandoy og anak. Nya inig nanay anak, halakusi sa anak, hapak sa anak, badlong sa anak. Og nalipay pa ka, wa unta ng mga kasuko, wa unta ng yaw-yaw, wa unta ng siging pamuyboy. Ngandoy kang naa kay balay og yuta, karong naa kay balay og yuta, nalipay ka. Nalipay? Gasige na kag yun, kadaghang limpyuhon kadako, pasgod. Silhiganan, di apay mga lawa-lawa, di apay tali. Na say reperonon, na problema ka, di na makalipay Kanang kwarta, ngandoy tag kwarta. Niya, karon kanang naidaghang kay kwarta diha sa Kongreso, sa Executive Department o sa Legislative, paldo-paldo man na sila, milyon-milyon, bilyon-bilyon man ilang kwarta, nangalipay sila. Gasigig away gasigig away. Ang presidente o ang iyang mga kauban, sigig pangaway sa ilang kaatbang nga mao ang Duterte's group. Ipapriso nila, ilang kasuhan, pero ang naas ilang panig sa mga Marcos group, why kaso, why kuanya, nalipay sila anak. Wa gyapon. Kaya ang tinuod nga taong malipayon, mangging higalaon, dili madinumtanon, unya dili sad bakakon, labaw tanan dili kawatan. Muna ingos Kristo, o gusto kang mubuhat og maayo, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw pagpatay, pero dili pa na mo'y kompleto. Niingon man ang tao, ako naman ang gituman, Lord. Siya, gusto jud kang mahingpit, sa ato pa ma-perfect, ibaligya na tong tanan. Pastilan. Bisag kanilang nanambong ron din Kanilang nanambong ba? O kamong naminaw ron ako kaning orasa sa atong online mass. Og mobaligya lang gyud mo tanan ninyong katigayunan, apil ng balay nya inyong ipalit og raffle ticket og kaning slot. Sunod semana hurot kining atong slot. Hurot Pero ngano mang hinay man kaing irog. Ngano man tungod kay nanggunit tag maayo sa dili makalipay. Kinsa ra man di jud ang makalipay, ang Ginoo ra gyud. If God is with us, nothing is lacking. Monang so to, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Ang tinuod ra gyud makalipay ang Ginoo. Ang tinuod na diyong makalipay mao ang pagsulod sa gingharian sa langit. O gunsaon man ipagsiguro nga makasulod ta sa gingharian sa langit, higugmaa ang Dios labaw sa tanan, nya higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang mahigugmas kaugalingon labaw sa Dios, ang mahigugmas iyang kaugalingon labaw sa iyang isig katawo, wa gid nay kalipay. Muna dinhi sa ato ug naamoy ihatag dinhi na kwarta inyong i-donate labi na karong simanaha, lipay kayo ang mga batan-on nya malipay sad ta kay madayon gyud ang nga wa tay problema sa kwarta para sa atong Paris Youth Day karong Biyernes, Sabado ug Domingo. Busa kamong naminaw karon territorial og online parishioners, palihog og hatag sa inyong slot para sa PYD. Atong lipayon ang Ginoo, pinaagis pagbiya aning tag 100 pesos nato. Ihatag na nato dire. Pwede ninyo ipadala sa atong bank account, pwede sa GCash,
pwede kwarta padala, or pwede ginyo ibutang din hila sa ato mga sobre. Kanara, simple kayo. Nya kung inyo nang buhaton, 100% na amoy kalipay nga langit nun. Labi na gyud kana bang wa na kay hapit kaon, wa na kay kapalit og tambal, nya imo pag yung i-donate dire, pasti lang, lipay kay kaana. Ngano mura naman og nga guol nung iyong now. Naliwat mo sa batan-on, no? Naliwat mo sa batan-on na pagkadungog o karing tao diri ni duol ni Hesus, ang uban ani gon translation usa ka batan-on, pero kaning kang Mateo wa gihisgotag batan-on ba, basta dato lang. Maguol ta ngano man nagbase man gud ta sa atong tawhanon nga panghuna-huna, panglantaw. Inigingon na to, hala, way kwarta, nyawa na ko, masakito na kay ko, nyawa ko'y balay, nyawa ko'y, hala, uy, kapait anang kinabuhi ang lantaw anak kani. Si Saint Francis of Assisi, si San Roque, ug ang ubang mga santos, wa sila magsalig dire. Nagsalig sila sa ilang gugma sa Dios. Og ang pagtuo nga ang Dios dili mamakak. Lingay mong tupad. Ing na mutuo ka nga dili mamakak ang Ginoo. Mutan na ba? Tuo mo. Tuo yun. Nya, karon mobaligya na mustanan. Ako bitaw, ako manang gikomit nga sukad ko na pare, moingon jud ko ang ako gyong tanan nga makita sa pagkapari, kolekta, donations, ako ginang ibalik sa simbahan or sa community diin ko na-assign. Naagi panahon nga matintal ko, kaya naman sa ubang mga tao nga may mapadir imo ni personal ni nimo. Nako, ay i-donate lang nga to nga tulas opisina. Ay, tuwa na, human ako dito, imo ni personal. Nga, magdaan ako. Ingon ko, may sanina kay doon ako'y personal. Nga, igabot na ako nga sa akong kwarto, akong ihap-ihapon. Di mo agis opisina ba? Nga, magsige din kong ingon, Lord, salamat ha, kay diyan ako'y personal nga yung donation. Naaman si musulti na ako, labi na inigampo na ako sa rosaryo. Mingon, nganong imo manang kuptan, kanideng parokya, unsa man day ni, nako, ako mo'y parish priest siya. O niya, ikay amahan aning parokya. O niya, nganong imo mang personalon og dawat ng gihatag nimo nga, di na no na matilawan sa imong mga anak. Ikar sa amahan nga manika sa imong pamilya o sa imong anak. Ay, sakto day. Ako na lang sa kuwaog balik ko. Adto na lang sa opisina. O, di ay donation. Iglakaw nga ito. Paitay. Wala na noon. Pero, lahi og kalipay. Kaya nga naman, kanapatang empty ta kanunay. Ako karon wa man jud ko ni claim. Bisag unsa diha. Naay kwartang mo abot. Pero wa ko ni claim. Pero, sige lang jud hatag. Malipay ko magtanaw unsay nahitabo sa atong parokya, unsay nahitabo sa atong katawhan. Nya di ko mabalaka na abay mo abot nga kwarta o wa kay wa man ko magsalig sa akong kwarta. Nagsalig man ko sa Ginoo. Wa man ko magsalig nga para nang PYD. Ay dakuan ning budgeta. Na 700,000 ang ilang giset na luos lag paningil atong mga batanon. Kulbaan ko ni atong treasurer atong kuan. Finance, wala, kadakuan ni pa din ako. Ay, Jesus. Kaning wa bita tay kwarta, wa sa tay kakulba. Muna nga niingon ang Ginoo, Ezekiel, mawa na gay ng imong mga mahal sa kinabuhi, ay yun pagbangutan. Nga naman, kay kung nagsunod ka sa akong sugo, nya mawa na ng tanan diha nimo, pasabot, ako nalay nahibilin. And I am enough to make your heart happy. Oh, enough na ang Ginoo. Kanang inyo mga pintal-pintals naong, color-colors buhok. Di na, wa na. Di na makalipay ninyo. Di yun, makarato lang na.
God is enough. Enough gid siya. Kanang pagsigig tigom anang kwarta, dagko og mga savings, dagko, enough. Pero magtigom tag kwarta para sa atong simbahan, para sa ialagad sa mga tao, magtigom og kwarta para sa atong nasod, para ialagad sa tanang katawhan, og makaingon, makaklaim ta nga nahimo na tang rich country. Kana mo'y nindot ang atong mga leaders, pobre, unya ang atong nasod, dato. Maunay timailhan nga way korupsyon. Pero kung ang atong mga leaders nahimong dato, unya ang atong nasod, pobre, na ay dakong korupsyon. Ako di naman ko magkinahanglan og daghan pa diyang hearing to prove nga na ay korupsyon. Simple ra kayo akong tanahon. Og nadato ang nasod, nya na pobre ang mga leaders, kana way korupsyon. Kung nadato ang parokya, nanindot ang parokya, unya ang pari, pobre, kana way korupsyon. Nadato ang diocese, ang obispo, pobre, kana way korupsyon. Pero nindot kay sakyanan ang pari, nakapamalit pagdaghan kay mga properties, unya ang parokya, na nagbitay ang kisame, wa na'y mga suga, perti pang lapukas palibot, wa pa'y klarong CR, mura lang kang niid-id sa lubi, kana na ay korupsyon diha. Kasuway man ko pag-abot na ko diri. CR ko dito, anang atong CR karon niya. Mubuo man kayo nag-ali dito atubangan. Pag tuyok na ko, makita man di ko sa antika di ay. Anya, masipiat ka, gwapa ka, kaklarog, panipir, di makita. Mutlag na pa ba kasi makita, no? Mao na nga, importante, Ginoo gyud atong kalipay. Mao na dili ta makalimot sa Ginoo nga atong Dios nga nagpahimugso kanato. Nganong dili man ta makalimot? Tungod kay way nakataptap nga mga false happiness. Kaning gitawag diri sa Ginoo og inyong mga dili Dios. Dili mga Dios. Mga Diyos lang. False happiness. Mabita ng daghan kay nato nagdepresyon, na stress, kamong na stress, kamong nagdepresyon. Simple ra kayo na ang tubag. Biyain ang tanan ninyong mga gi-attach karon nga kalibutanon. Labi na mo mga masakiton, nga magsige mo diya og ingon nga sus kapait ayaw kalimti na lang ng kalibutanon, apil na ng inyong lawas nga isintros Ginoo ang inyong gugma. Ingna lang, Lord, hapit na gid ni dai na kay nanay kapalit na kag maintenance dai halalula wa na rabatay kwarta okay ra. Lord, hapit na gid ni magkita na gid ta ani Ginoo, ugma kita na ta di ba? Nindot kay na relax kay ka mo na tinuod nga kalipay kanang makabiya na kastanan ining kalibutana. Unya ang Ginoo ra gyud mo imong treasure. Okay, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna hutda na rog palit ang slot. Na? Hutda og palit ang slot. Ibaligya na tong tanan didto. Og makabaton kag kalipay og makabaton pagyud kag kaluwasan. Kana bitang gitawag og a person who is happy and holy is the best person in the world. Daghang mga tao nga happy pero dili holy. Daghan sang mga holy pero gakusmod ang naong. So di na tinuod sila nga holy. Ang tinuod nga happy, tinuod sad nga holy. Ang tinuod nga holy, happy sad na bisag dili pa healthy. Si San Roque, happy and holy pero dili healthy. Si Saint Therese of the Child Jesus, happy
and holy, pero dili siya healthy. No? Hasta si Padre Pio, si St. Francis, naman to sila yung mga stigmata, si Santa Rita of Cassia, na moatake man tong ilang mga dugo diri, manggawas ilang kamot, sakit man to kaayo. Santa Rita, mo gawas ang dugo siyang dili siya healthy physically, pero happy and holy. Katong happy and holy, manindog ta.